Ay! Kabaw na day ko! Ako din pangutan una akong papa. Kay with honor man kita siya. So ako nga doon. Pa, kabaw ba ka pa? Unsa ang English sa upaw? Ah, kalisod sa na pangutan na. Ay, wala ko kibaw ng English upaw lang. English upaw. Ah, una-una sa kuha. Una-una sa English upaw. What is the capital of United States of America? Ay! Nanakanibawan lang. Paabot sa kay akong ingnon nimong lolo kung unsay English sa upaw. Ha? Ah, paabot lang diha. Ato sa nako imong lolo, mangutan ako kay kibaw mo ko to imong lolo, bright mga ito, ha? Sige, paabot lang ko ha. Lo, lo. Tama. Unsa galito yung English o Paulo? Kalot. Ha? Kalot. Palot? Oh, kalot. Ah, mo din na English upaw day. Palot. Ay!